Nay-comment diri mga idol ato ning basaho nagikan ni Efren Manligro. Ayaw gyud ligua si Migo Kulapo dol kay maura na iyang kaingnan. Unya damugi lang. Padamugan lang mga idol kana bang brag manok. Kana bang brag manok bugwakan mga idol mao na si damugan. Bitaw-bitaw. Lisod kayo o kining magabok mo kuno ng lawas good kung ato nimo ba brog masuhong or kining naano siguro siya ay agud-agud oy kay manong di migi siya maligo baby sig na itubig namasa pa ta mga idol ari-ari tong basahon gikan pod ni maghinay irik o gikan ni maghinay irik di ana si ay good im dol kuan na lang dol i-video na lang magtutbrush si Idol Kulapo matay alanganin lang gyapon duha naman lang gusto kabuk ngipon ni mga idol brag liso alanganin pwede naman to kining nusnusag sa nina ang atubangan dol duha naman lang to kabuk payawa di mga comment nila idol na to sus maglisod gyapon sa Kulapo kay duha ra man kabuk maglisod jag igo dol maglisod jag igo sa iyang ngipon duha na lang to kabuk napagis babaw. Ngawas ako sa yung comment mga idol ha. Sige mamasa pata parang ganahan kita ba ganahan. Pasahon to ning comment baby. Gikan ni Jumel si Brigule. Okay ni nindot nga comment mga idol. Paborito na nako nga comment oh. Matod pa niya ni gwapo naman lagi ka idol. Stag nindot ta. Mo ni pinakanindot nga comment mga idol. Buyag idol kay gwapo lagi ta. Di tungod sa mantika di ta mo gwapo. Oh, nakailamos mo tag mantika. Pati gwapo ha. Nga. Nga oy.